dito sa mga malayong dapit, pre. Asa di Andy day? Asa? Oh, saan Nga, pre? di na yung palito na yung lugar na pre. Wala pre, hugaw ka pre. Ano, mahuwa ka yun sa lugar. Wala, mo gasto pa magutan ni pre. Kaya ba ka ang primero kisa sa kwartahay lawa dyan problema. Nga, di lang yung kamudayon na niron. Dili, kini, maligyan na pila ka milyon, bayaran na to na. Oh. Ang problema ni karon pre, og mapalit na to ni. Ang ato ang mabayaran ni nga mahal ka na yung silhig kay siligunon pa man ni. Mamaya ito. Yang lubi we ha. Ang lubi na upaw na. May Liwat loyo na upaw. May dyan na akong sili kay Haro Malimpyo. Oh, wala problema presyo-presyo lang, wala problema. Ang silig mo mahal kay tanan. Kay trabaho ka pre. Baligyan ni sa 20 million, okay ra. Ay, maingon niya ang kuan pre, kanang na maligya og kuan kanang. Oh sige. Bayaran ni 20 million. Unya. Bayaran la sa yung kuan. Duha ka bangan ako nga kuan nga silig. Tagpilan man na stick sa usa ka. Tagpilan man na tukog anang kuan. Pag 1 million man sa pil di na ta. Ano mapil din? 1 million sa usa ka bangan. Maabot og 300 ka buok sud sa usa ka bangan. Pil di na ta daan. Di ay nalang palit kay ang imong lugar imong palito na kay lobby. Kanang lobby mo libaton mo Ay, cancel na to noy. Kana la to paliton pre. Kana ba to? Kaya pa to. Oh. Oy, mga pare. Oh. Naami sa builan karon. Oh, mga kapisti. Palamig na ba? Palamig ba kay Oh. medyo na mo palamig dare kay nindot is kanan. Init ya to sudan oy. Kapay sudan. Suri sa panagsari ba. Oh, panagsara ka to. Dili ta sige kuan. Oh, sa katuig may lagnay katunga. Yo! Oh, my friend, come here, my friend. Yo, my friend, ha? Our friend from Nigeria, Kenya, and Kenya na. Papua New Guinea. Oo. You my friend, ha? You tell something, ha? Na, pre na. Dili, Pray. Hey, my friend. You going? Okay, Hey. Namin na kayo mag-surfboard bidre, dago kayong bout, dindot Dali, kayo. Oh. Pre, Kayoy. sa may kasturya mo dire ron, pre. Ha? Wag ron mag Oh, ha? na ako sure taon. Ang bisay, gamito to na mo. Oh, suko na po. Ha? Suko ka, pre? Di kay gihatag mo brandy god mao to nga. Hak mga pre. Ayaw pa butaw nga mamalik. Bati ka na mamalikat. Yatag na dre. Limal. Nga. Aba na siya ron. Paabot sa midre kay mao man mga housing mahuman kay basig wa kabayad sa sulog silig tikig. Silig tukog. Mao na. Kay dili tam nakka dito, nakailan himulan ning kabayo na to ang lubi. Oh, mao ito. Mao ra. Oh. Ay Marites. Marites. Oh, mao na siya. Oh, kana siya. Mao na sakay himulan yung kabayo kay di tap sudlon dito kay lambalay o mahuman. Bawal pa mo sudi. Bawal mo sud dito kay makurentihan ko no kay ngano makurentihan man kay o pa may wiring. Dun. Adra. Aja. Oh. Mao na sila. Wa ni pasudlas balay karaan. Kaya mahuman ang wiring. Nga. Dun! Mao ni siya si Dondon Romantiko. Oh. Mao ni pinakapanchis nga daghang nabuntisan. Ya wa jud ni claim. Duda lang ta. Oy, shout out ni Marlon Ocampo ha. Shout out ni Marlon Ocampo, Oh. duha kahon og Marvin Ocampo nga duha sad kahon. Tawaganan pa. Tawaganan Tawaganan pa to. Salamat nyo dong, dagang salamat nyo dong. Oh. Dagang salamat sa Iyong pag-subscribe suporta sa na mo among diri. Limnon. Oh, kana. Oh. Salamat kayo pero si Alo naglagot pa to, maupat kahon jud to. Gusto maglagot, mauna na. Oh, may ganun ni sanong din siyang duha. Oh, nagpaminaw lang dito, nagpaminaw. Nagpaminaw ka palingog-lingog ra. Siya magkuhan ko ng surfboard ko ni inatay. Yeah. Iri. Uy, pak. Mayra. Iat lang na. Pamre klaro mo pre. Runga jud.
Kay minginas na ron, kay nahurot ng dagat. Okay. Unat pre. Oh, ha? Oh, may laki ko nun siya, taga kuan siya, taga Siargao ko nun siya, bi. Okay. Oh. Oh, ada, man. Ingani ni mga may laki nga mga surfboarder. Di jud ay mga basher. Salamat ang mga basher kay balag palpak ni siya. Kana mga palpak ko diha man tanindot na mga palpak. Okay, larga pre. Okay. Pre. Pre. Ay kawa pre. Salamat sa mga basher pre kay wa jud klaro formar may gayo nimo. Na, gi. Pak. Lolo nimo pre. Wai klaro. Alkansya to negosyo ni pre, magtangat ang subscriber. Oh, katong dili mo subscribe dia. Ay lang mo subscribe kay delikado ka sa na, mauwaw ta.